Samtang human sa sunod-sunod nga mga linog dito sa Mindanao, dito sa Central Visayas, tulok ka mga hinay nga linog ang nabatyagan dito sa Sugbo, ingon man sa Bohol, kaganyang kadlawon. Alas 4:48 kaganyang kadlawon, natala sa Fibers ang 3.3 magnitude nga gikusgon sa linog kini sa laing naguna o naguyog alas 4:54 kaganyang kadlawon usab nga may 2.2 magnitude. Parehong diha sa Katigbian, lalawigan sa Bohol, ang epicenter sa duha ka linog, samtang pagka alas 5:36 kaganyang buntag nabatyagan usab dinhi sa Sugbo ang hinay nga pagtayog nga mirehistro rang og 1.5 magnitude og ang epicenter nini anaa sa Pinamungahan, 32 kilometros ang gilayon gikan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, busa kini layo kaayo og wa mabatyagi dinhi sa taga Dakbayan.